pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap. May buntag, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Adlaw karon nga Miyerkules, Pitsa 9 sa bulan sa Marso, tuig 2022. Atong isgutan mga igsuon sa atong panag-uban, maitungod sa kinabuhi sa tao nga nganong dunay mga tao nga kaniadto dili gyud mubulag ni mubiya sa pagpangalagad sa Ginoo. Mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa lamang ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daton sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko. Ingon si Jesus mga igsuon, kung naatay pulong doon natay kahayag. Ang makahatag og kahayag sa tao ang iyang mga pulong. Walay lain nga ang libro nga gisulatan sa mga pulong sa Dios mao ang Biblia. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo Gamhanan ang pulong sa Dios. Kung ato nang tuohan ug ato nang ikinabuhi, doon na gyoy kabaguhan, doon na gyoy kausaban na kinabuhi sa tao. Kung ang pulong sa Dios atong ikinabuhi, atong sundon, maunay muhatag o kausaban sa atong kinabuhi. Apan kung kita mga kaigsunan nasayod sa pulong sa Ginoo dili nato ni ikanabuhi, wa gyapoy kausaban. nga akong buhi giyan ang pulong Mayo nga pakiguban ni Romeo Reasonable Senior. May buntag nimo diha Brad Romeo. Good morning, good morning. Og ang Dios magpanalangin sa imong pag-tune in sa ato nga programa. nabago ko ang pulong mo kinabuhi ko. Sa pulong mo
Pagpaligon ko. Walay lain nga makapalig-on sa ato ang pagtuo, paglaom ug sa atong paghigugmas Ginoo, maro gyud ang pulong sa Ginoo. Diha sa mga pulong sa Dios, naa diha ang iyang mga saad, naa diha ang iyang mga plano, naa diha ang iyang mga pamaagi aron kita mulambos, makalahutay, makapadayon sa pagpangalagad sa Dios. Walang kalabaw kanimo Hesus, way makatupo sa ngalan mo Dios. Kay ang pulong mo kinabuhi ko, kay ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Dugang mga awit sa atong nga panaguban, Hesus Hari, sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Aton ning tagaag pagtagad ang awit magalangit, Hesus Hari. Mayong pakiguban ni Sister Rose Villa Ispin, mayong buntag pastor, mayong buntag sab ninyo diha, may pakiguban ang Dios magpanalangin. Salamat sa inyong pag-tune in sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kanang panahon, di mo akong iubanan. Ato hisgutan unya mga kaigsunan kung unsay gikinahanglan nato aron kita makapadayon, makalahutay. Kana bitong bisan unsa ang kabugat, kaluyahon o unsay mga season diha sa pagpangalagad, andam gyud ka nga makapadayon mga kaigsunan. Kana bitang moingon ka nga kung namatay si Jesus diha sa tawag sa Ginoo, imo gyud punang pagkamatyan ang unsa may tawag sa Ginoo sa imong ginabuhi. Unsa man kahay mga gikinahanglan nga ato ang i-develop, ato ang buhaton aron ato ang unungan ang tawag sa Dios, aron ato ang unungan ang unsa may buluhaton sa Dios. Diha kang Kristo nga iyang gibilin o gisalig niya kanato. Ingon kitang mga Kristohanon, ingon kitang mga disipulo, mga sumusunod, mga tinun-an ni Jesus. Dili matupad ang imong ngalan, hari kas tanan, ibuo kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo, tanan mabago sa ngalan mo Jesus. Tanang katawhan, dalang pananta. Si Brother Romeo Resonable Senior, pwede pastor request katapusang dihog ato nang tagaan og panahon, ako ning pangitaon dire kining request atong igsuon awit makalangit. Og salamat kayo sa inyong pag-share sa ato nga programa. Og ako nagtuo nga panalanginan gayud sa Dios katong matinud-anon nga nagpaambit sa iyang mga pulong, kay nahimo magining taytayan og instrumento aron ang pulong sa Dios moabot sa matag Pinoy-anan og labaw sa matag tao. Kung ikaw nahimong instrumento nga nakaabot ang pulong ug mga mensahe sa Dios sa imong mga higalag kaila, ang saan sa Ginoo panalanginan kaniya. Kami kanimo, dili sa mga butang, dili usab sa mga ngalan. Ang simbahan di gumanan, dili maoy kaluwasan. Kasi Jesus lang ang Dunay mo yung mga request awit mga igsoon, pwede ninyong ipaabot diri sa tong programa og mga prayer request. Ako nang ilista mga kaigsonan kay unyang gabi do na tay prayer meeting. nadaking asko. Ang pag-ampo mga kaigsonan dili angay gyung undangon, angay ikinabuhi. Dapat maunay atong kinaiya bitaw, atong mabatasan ang pagkamainampuon. Diyas pag-ampo mga kaigsunan, dili gyud nato kalimtan ang pagdayeg, pagpasalamat, pagpasidungog sa pagkamaayos Ginoo. Ingon ang awit makalangit, dili gyud matupngan ang ngalan ni Hesus
Siya ang hari sa tanang hari. Dili lamang sa usa ka nasod kundi tibuok kalibutan. Tanan mga tao maluwas ug maayog mabag-o diha sa ngalan ni Hesus. Tanan mabag-o. Ingon Sister Merna Rosales, maayong matahom nga adlaw ninyo pastor og sa tanang anak sa Dios. Salamat sa lain na usab nga adlaw. Salamat kaayos Ginoo sa iyang pagpanalangin ninyo diha Sister Merna Rosales. Salamat kaayo sa inyong pag-tune in ug pakiguban sa itong programa. Ako nagtuo nga panalanginan mo sa Ginoo. Isus hari, Isus hari, Isus hari. Dili matukngan ang imong ngalan. Hari kas tanan, tibuok kalibutan. Tanan maluwas, tanan maayo. Tanan mabag-o sa ngalan mo. Mayong buntag ni Peter Ilorin Sirapiloy. May buntag ni mo diha Brad Peter. Salamat kayo sa imong pakiguban o pag-share sa ato nga programa. Mayong buntag Pastor, God bless you. Salamat kayo sa Ginoo nga ang Dios magpanalangin. Sister Lini diha sa Ponce nga sige ra gyud nako agi-agian. Kumusta na mo diha Sister Lini diha sa Ponce? Salamat sa inyong pakiguban ug ang Dios magapanalangin. Sister Bibi or Yosibia Kamaso, may buntag may pakiguban nimo diha. Nakita ka diri sa ako ang profile sa ako ang monitor. Salamat kay sa iyong pakiguban og Sister Geraldine na maayo nga pakiguban og may buntag. Arita mga kaigsunan sa awit nga request nga gikan sa atong igsuon katapusang dihog atong tagaan og pagtagad at okay at ora ni nga tagaan og pagtagad mga kaigsunan kining awit makalangit nga gi-request sa atong igsuon katapusang dihog ani ang imong request is Abli ang tambuanan sa kalangitan karon uksog di pagpabuhagay ang kalayo sa balang espiritu nga daulan Ginoo. Dungmo ka kini kasing-kasing ko padila aba sa kalayo mo ong ning katapusang mga adlaw ligo na ako mayo nga pakiguban ni Marcos Santos. Mayong butag pastor nagsunod sa page. God bless you. Salamat kaayo sa imong pakiguban Brother Marcos. Musta ang imong pamilya? Masig makabisita ko. Ugma na pa ko'y lakaw unya na po ko'y midweek. Unya ugma na may lakaw unya sa Bernes. Pasiog makabisita ko diha sumalas ato ang gikasabutan. Ang tambuanan sa kalangitan. Doon na mo'y mga request makalangit mga kaigsunan, pwede ninyong ipaabot diri sa atong programa aron ato ang matagaan og pagtagad. Ato sang madunggan ang mga awit makalangit nga inyoha gyud nga kanang gitinguha, kanang gustong madunggan, gusto sab nga mapaambit sa uban. Kay dagtuo ko mga kaigsunan nga doon na mo'y mga awit makalangit nga ako mismo wa pa gyud kadungog. Mayong buntag, mayong nga pakiguban sa atong igsuon Sister Rosalie Orsaldaal nga nanukad sa California. Mayong buntag sa tanan, madayigon nga kasing-kasing
nagsalig lamang sa iya kaayo, padayon lang. Tinuod mga kaigsuonan, padayon lang. Matod pa sa awit mga kaigsuonan nga gihatag sa Ginoo nga lahutay lang. Mayong pakiguban, matod pa ni Sister Bibi or Yosipia Camasog. Good morning, Pastor Gideon. Og sa tanan nga nagsunod sa live, God bless to us. Atong hisgutan ron mga kaigsuonan ang gisulat ni Pablo diha sa Efeso Kapitulo 3 sugod sa 14 mga igsuon. Kung naamoy Bible diha, pwede ninyo nang ablehan o basahon. Pwede ninyo nang tagaan o higayon sa pag-able diha sa Efeso mga kaigsuonan 4 versikulo 14. Hisgutan nato kagahapon maog ang kalig-on aron makabot ang pagtubo aron mahimo tang hingkod og importante gyud diha kanang panaghiusa. Og usas mga awhag ni Pablo mga kaigsuonan kining awhag sa panaghiusa. Sumpay ni kagahapon ang atong hisgutan nga kung naa gani ang panaghiusa mga kaigsuonan, malig-on ang pagtuo unya mahingkod kita sama sa kahingkod ni Kristo. Og torong hisgutan mga kaigsuonan kining Efeso 3 o Efeso 3 kapitulo 3 versikulo 14. Mao'y gikinahanglan aron nga malig-on ang atong gugma. Unsa kahay mga pamaagi sa Dios aron malig-on ang atong gugma niya. Kay kun malig-on ang atong gugma sa Dios mga kaigsuonan, muunong kas trabaho ni Jesus, muunong kas tawag sa Dios. Dili gyud ka mobiya kung malig-on kana bitang mahimong kusgan ang imong gugma ngadto sa Dios. Dili gyud ka mobiyas pagpangalagad, dili gyud pud ka malisang sa mga pagsulay ni pag kana bitang paghadlok-hadlok sa kaaway mga kaigsuonan. Di ka mahadlok ana, di ka maepektuhan kung duna gyud kay tinud-anay nga gugma. Og atong hisgutan pod mga igsuon unya mga igsuon kos Ginoo nga kining mga pamaagi sa Dios aron malig-on ang imong gugma. Na dunay pamaagi ang Dios mga igsuon aron malig-on ang gugma nimo sa Dios, aron ang kinaiya sa Dios hingpit nga imong mabatunan. Sama sa atong Ginoong Hesus. Dili man gyud siya mga kaigsuonan makaunong. Dili gyud siya makalahotay. Dili gyud siya mga kaigsuonan mutuman mubuhat kung wala gyud siya tinuod nga gugma sa amahan. Grabe ang gugma sa atong Ginoong Hesus sa iyang amahan. Mausab na ihang gipakita mga kaigsuonan ngadto sa ihang mga tinun-an. Mao na hinungdan mga kaigsuonan, si Jesus nagpakita nga kung naa gyud tay gugma, dili gyud ta magtinapulan. Kung naa gyud ta kay gugma mga igsoon, mahimo kang kugihan sa pagpangalagad sa Dios.
Sa maragod nga kung naa kay gugma sa imuhang balay, naa kay gugma sa imuhang Pinoy-anan, di ba? Imo nang ayo-ayuhon, imo nang panindutan, imo nang pagwapahan, pagwapuhan, imo nang pulpintalan, butang-butangan, imo nag mga buwak, mga kaigsunan, og di gyud ka gusto nga ang imong Pinoy-anan magkawatak. Kay naa man kay gugma. Naa kay gugma sa imong mga anak, do na kay mayong plano sa imong mga anak. Diha nimo matugkad nga do na gyud kay tinud-anay nga gugma. Dili gyud ka mobiya nimo bulag sa imong pamilya kung do na kay tinud-anay nga gugma. Mao hinungdan nga si Jesus nisulti siya nga to kang Pedro. Pedro, gihigugma mo ba ako? Ingon si Pedro, oy, gigugma ti ka, gibiyaan kay nako ang tanan tungod sa akong gugma nimo. Ingon si Jesus, naati man na ako mga karnero. Ang gipakita ni Jesus mga kaigsunan, kung duna gyud tay gugma, dili tatapulan. Dili tatapulan. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan. Si Marcos Santos mga kaigsunan, request ko sa sunod nga kanta dito sa cross. Okay, ako ding kantahon mga kaigsunan. Pero kini akong gigamit diri nga kuan kanang mixer mga igsoon, mura magpinot ko gamay. Mura gapinot man. Ako ra ning i-adjust og gamay sad para mawa po ning iyang kapinot. Hey, okay, hey, check, hey. Murag okay na ni. Okay na ni siya. Murag nawawa na iyang pinot. Okay, ako ang tagaan og pagtagad ang request mga kaigsonan. O niya kuyogi ko sa pag kanta mga igsoon ato ning kantahon diha sa mga pagdaig ngadto sa Ginoo. Kani mo lamang kami mo simba, kani mo lamang kami mangalaga, ka ikaw ang ipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pag-antos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus.
simba kanimo lamang kami mga alaga, ka ikaw ang ipadala sa Amahan. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Daghang mga katawhan, relihiyon ang pinagpatukan, aba ng imong punong, ikaw lamang ang angayang simbahon. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Karon kami anihan, kami nagkakiusa, dili pang relihiyon, kung dili ang imong mga pulong. O Jesus, salamat sa gugma, salamat sa gugmang walay paglubad, salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Salamat sa imong mga kasakit, salamat sa imong mga pagantos, salamat sa among kaluwasan, sa pagtubos mo dito sa krus. Ang kaluwasan nga naanggon ko, ang kaluwasan nga naanggon ko. Salamat kayo sa Dios. Salamat sa nag-request sa dito sa cross ang Dios magpanalangin kanimo. Si Bibian Aligiao ho. Nani ba ni pagbasa? Labis. Maayong morning pastor, musta na karon pagko kapaminaw na ay signal. Karon pasad ko ka balik ikaduhang adlaw ron akong balik dire. Unya kagahapon nakabalik ko, unya karon sad nakabalik na sad ko. Salamat kay Ginoo. Si Brother Onde Arcila Rona. Amen. Salamat kay sa imo pakiguban. Nya si Lisel Velia Centenia, may buntag sis, may buntag pastor, request ko kantang makalangit gaksa ko Ginoo, pas og dalaygon ang tanang naminaw og nagtan-aw. Gaksa ko Ginoo. Gaksa ko Ginoo. Kisa may gakanta aning
gaksa ko, ako tan-awon ha. Gaksa ko Ginoo. Gaksa ko Ginoo. Di adiri. Gaksa ko Ginoo. Ni imuhang request Sister Lisel sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko sa imong request awit makalangit gaksa ko Ginoo. Daksa ko Ginoo diha sa akong kahuyan. Daksa ko gikan sa mapagsulay. Kay diha lamang kanimo ang akong kasiguruhan. Sa tanan ikaw ang akong gisaligan. Daksa ko Ginoo diha sa akong kaluyan. Daksa ko bisan sa akong kapakyasan. Kanimo o Ginoo ako'y walay kabalaga. Bisan pa sa akong pag-inusaran. Kalimot mga kaigsunan ang pulong sa Ginoo nga ato karong hisgutan. Diha mabasa sa libro sa Epeso, libro ni Pablo mga kaigsunan. Diha sa libro sa Epeso kapitulo 3, 14 hangtod sa 21. Ano ato arang Tagalog pagtagad kanang bersikulo 17 kung doon na mo'y Biblia palihog tan-awa o basaha. Ingon ang pulong sa Ginoo nga iyang gibilin kanato diha sa balaang kasulatan diha sa Kipadayag kapitulo 1 bersikulo 3 bulahan ang magbasa. Bulahan usab ang maminaw ug labos sa tanan bulahan katong nagtuman. Mayo nga pakig-uban ni Sister Biolio nga nanuka diha sa South Korea. Kumusta mo diha sis? Si Sheena Basubas, hi Pas, good morning, good morning. May buntag nimo diha dai Sheena. Salamat kayo sa imuhang pakiguban ug salamat sa imong pag-share sa atong programa nga pulong mo kinabuhi ko. Ayaw kalimti mga kaigsunan ang minsay sa awit mga igsoon kung doon na may mga kaluya, kabugnaw, duula ra gyud ang Ginoo og pangayo ang agakson kaniya. Ito hinumduman kanang ang Dios mugako siya muduol nimo kung maghinulsol sad ka kanang mahinulsulon. Ang kasing-kasing mahinulsulon kanang naghinulsol karon unya ugma di na pud maghinulsol kay ang maghinulsol karon ugma maghinulsol na sad ugma sunod adlaw maghinulsol mura nagdula-dula kinahanglan dili na maghinul. Kung naghinulsol ka sa sala nga imuhang na hibaw ang sala, ayaw na to balik ka pagbuhat kay wa na ka maghinulsol ana nagulog-ulog na ka nagsige ra kag hinulsol sa buhat nimo nga nailhan nimong sayop unya pagkaugma naghinulsol na sad ka kay nabuhat na sad nimo ang maong sayop. Duduwa wa ka magana maghinulsol. Mayong pakiguban Sister Bibian, mingon siya gipangga mo ako pastor request ko
Tungod sa iyang pagpangga namo, nakabangon nami sa bagyong udit, dako og kadaot sa among pamilya. Oy, dalaygon ang Dios, no? Salamat kayo nga nakabangon namo. Gikan sa paghigda, gikan sa pagkalukapa di sa kuno, mga Binoy-anan. Ay gipangga mo ako. Ato ning taga anong pagtagad? Gipangga mo ako matod sa pulong mo. Ani ang imong request, Sister Vivian, sa itong programa ng Pulong Mo Kinabuhi Ko. Humanani mga kaigsunan, ato nang hisgutan ang mensahe sa Dios nga iyang giandam alang kanato. Ipangga mo ako, matod sa puso mo. Bisan sa kapakyasan, gipasaylo mo ako, O Diyos. Daigod ko ikaw, ipangga mo ako, matod sa puso mo. Bisan sa kapakyasan, ipasaylo mo ako, O Diyos. Daigod ko ikaw, pagkasimbahon ng alagaan ko ikaw. Sa bisan asa pa, nalagay bayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagigahatagan na mo. Pagkasimbahon ng alagaran ko ikaw. Diha sa grasya sa Dios nga naa kang Kristo Jesus, walay kulang. Ipangga mo Kung nagpuyo og nagkinabuhi ta, ilam sa grasya ang atong pagpuyo nining naong sa kalibutan dili hawang. pagkyasan. Unsaon na to pagkasiguro nga kita mga kaigsunan nagpuyo sa kalibutan nga ilalom sa grasya. Makasiguro lamang ta mga kaigsunan kung sa atong pagpuyo wala na ta magpuyo sa dautan. Kaya ang grasya mga kaigsunan nagtudlo kanunay sa pagkinabuhing matarong o pagbiya sa dautan. Mao nay gisulti ni Apostol Pablo, gisulat diha sa Tito Kapitulo 2 versikulo 12 mga igsoon. Labihan ang grasya mo, nagigahatagan na mo. Matod pa sa 12, ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan o sa kalibutang kay libgon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon, matarong og Dios non. Ang kinatibuk ang grasya mga kigsunan, makaplagan og mabatonan lamang nato diha kang Kristo Jesus. Kay naa niya ang grasya sa Amahan nga may maghatag kanatog kagawasan, kaluwasan, kadaugan, kabag-uhan, hingpit mga kaigsunan nga kalipay kalinaw, hangtod nga kita iyahan ang lalino. Sa bisan asa pa, ngalan mo'y bayaw ko. Labihan ang grasya mo, nagigahatagan na mo. Pagkasimbahon ng alagaran. Human aning awit mga kaigsunan, gipangga mo ako. Atong basahon ang Kapitulo 14 hangtod sa 21 sa Kapitulo 3, versikulo 14 hangtod sa 21 sa Efeso. Mo'y bayaw ko. Gitaytulan ni Pablo dire ang gugma ni Kristo. Nagigahatagan Dinhi usab gipakita sa Dios pinaagi sa sulat ni Pablo ang mga pamaagi sa Dios aron ang atong gugma, ang imong gugma, akong gugma ngadto sa Dios malig-on. Sa dihang malig-on ang atong gugma ngadto sa Dios, mohari og mabatunan nato ang kinaiya sa Dios. Kanang kinaiya nga mapailubon, kanang kinaiya nga matinud-anon, mulahutay mutuo hangtod nga kita moatubang kaniya. Okay, salamat kayo sa nag-request sa awit nga gipangga mo ako.
Walay lain nga nagpangga nato pag-ayo, mao lamang ang Ginoo. Walay lain nga nagatima nato kaniadto hangtod karon ug hangtod sa umalabot pang mga adlaw. Walay lain kundi siya lamang mga igsoon. Si Jesus lamang, ang Dios lamang mga igsoon. Kung doon na mo'y mga Bible, palihog ko unya ato ni tagaan og pagtagad, ato na ta sa mga mensahe sa Dios nga giandam sa Dios alang sa ato nga panag-uban karon. Ingon di si Apostol Pablo diha sa iyang sulat, diha sa Epeso Kapitulo 3, versikulo 14. Busa tungod niini nagampo ako sa Amahan. Okay. Nga maoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit ug sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa kadagaya sa iyang himaya lig-uno niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa inyong pagtuo aron mo gamot og malig-on ang inyong gugma. Ug uban sa tanang katawhan sa Dios, makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad o kataas sa kahabog o kalahom sa gugma ni Kristo. Hinaot pa unta nga ang gugma ni Kristo og sa ingon ni ana kinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Daygon ta ang Dios kan sanggahom ani kanato og maoy makahatag og labaw pa kaysa atong pangayoon. O huna-hunaon, daygon ta siya diha sa simbahan og diha kang Kristo Hesus ngadto sa tanang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Dios magpanalangin sa iya mga pulong. Diha gipakita mga kaigsunan nga angay gyud natong tagaan og pagtagad ang pag-adtog simbahan. Ayaw gyud batasan nag-anara nga maglublob lakas imong Pinoy-anan. O niya mahimo na hinuon nato nga abaruganan ang panultihon nga bisan asa pwede natong simbahon ang Dios. Tinuod na. Tinuod na siya. Lamang dunay pinasahi nga panagtigom og pinasahi nga imo pong bation, pinasahi pod nga imuhang masinatian kon ang espesyal nga adlaw nga para sa Dios ang imong ikauban ang imong mga kaigsuonan. Mao nang muadtog yung kag simbahan. Mao gyud nang muadtog kag mga tigumanan. Mao na nga ang matag Kristohanon matag magtotoo. Wa gyud lain, ikaw na ako na. Kinahanglan mo adto gyud tag simbahan. Kay ako gyud nang nasinatian mga kaigsunan kung wala pa ko muadtog mga simbahan. Bisan kung nalayo ko sa akong pamilya kay nanarbaho lagi. Ang akong nabatasan mangita gyud kog simbahan. Nga maoy akong adtuon aron makadaig ko sa Dios og labaw sa tanan makapadasig pod ang ako ang pag-adto ngadto. Og makadasig ko, madasig po ko pag-ayo. Kay naaman dihas pag dinasigay kanang muadto kag mga tigumanan. Now, si Pablo mga kaigsunan, nanugid siya sa iyang gibuhat. Nanugid. Og sa iyang gibuhat mga kaigsunan, dinhi gipakita nga pamaagi ni sa Dios aron mo lig-on, aron mo gamot ang atong gugma. Atong hinumduman mga kaigsunan kining gugma, wa nay makalabaw pa niini. Wa nay makatupong pa niini. Kay kung tinuod kang dunay gugma, di gyud ka makabalibad sa tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Kung tinud-anay ta nga dunay gugma mga kaigsunan, dili gyud ta mga kaigsunan musugot nga magduwa-duwa lamang sa pagpangalagad. Ni kanang magpalahay. Kasabot man gyud ta unsay magpalahay. Kanang ugway mo simba, di rasad ka mo simba. Mo man ang palahay. Ugwa kung muulan sad, amurag okay rasad. Palahay. Dili maayo ang usa, dili maayo mga kaigsunan nga inana ang ato ang kinaiya, ang ato ang batasan. Kinahanglan mga kaigsunan nga
kung ang mga apostolis lunod patay sila. Grabe nga pa nagkasulti, no? Lunod patay. Kana bitang unununganay sila, pero kanus aman sila nag-inunungay. Kanang naghari ng Holy Spirit. Kay kung wala pa maghari ang Holy Spirit nila, di gyud mahitabo nga mag-inunungay sila. Kay sa panahon nga si Jesus, tanawon ragod, balik-balikon lagod nato ang istorya sa kinabuhi sa mga apostoles. Ang ilang kahimtang ba? Gipakita man sa Biblia. Si Pedro nga nakamatikod nga namatay si Jesus, nalimot siya sa saad ni Jesus og sa iyang gipadayag. Sa gipadayag ni Jesus nga to kang Pedro. Si Pedro dali kay nalimot. Nalimot siya nga bisan kung mamatay si Jesus, mabanhaw siya. Pagka balog yun nga namatay si Jesus, si Pedro naluya. Nimbalik siyang panagat. Unya, ang nahitabo mga kaigsunan, kung imong lantawon mga kaigsunan, sa dihang na nagkita na sila og nabanhaw si Jesus, kapila gyud siya sukata. Usa man ang sukata. Murag kasabot naman siguro mo usay sukata. Ato anang pamabawon pag-istorya kanang suknaa. Kisa may nakasabot anang akong gipanggamit nga mga pinulungan kay basig maghisgot ko dirig pinulungan unya wa sad mo kabaw pumo kasabot maglisod sad mo kunik-kunik unya amo na nga gisukna kanang giklaro ba gisukna gani kanang giklaro ni Hesus si Pedro. Mga lagi ko pasensya kini ako ang mga pinulungan nga akong gipanggamit, pero salamat sa Ginoo nga ako gyud ning gipaning kamutan uban sa tabang sa Ginoo nga ako ning mapasabot diha ninyo. Kay mao man ni pinakaimportante gyud sa pagpaminaw kanang naa kay masabtan. Naa kay masabtan. Kay sa ako nang gikaingon, ang taong wa kasabot, maura gyud magbagot-bot. Maura magbagot-bot. Now, gisukna kana bitang gisiguro gyud ni Hesus nga makasabot si Pedro sa pulong gugma. Kay daghan man gud mga kaigsuonan nga mga tao even sa karong panahon nga kusog kay mo labay-labay nga mukanta ra og I love you Lord. Pero wala kasabot unsa gyud ay gugma. Kita mismo mga kaigsuonan kung atong susihon nakasabot og nakatugkad bagyod bot nakatugkad bagyod bakahatas gugma. Unsa may atong gugma pila kaha ka porsyento. Kung ang atong gugma 90%, 80% dili na gugma. Kay ang tinuod nga gugma 100%. Way kuwang, way kapin, basta 100%. Tibuok. Kung miingon gayt ang tibuok, wala gyud nay pikas, di gyud na pwedeng bahinon. Di gyud pwede mga kaigsunan nga ang imong gugma sa Dios 50 or 60 or 99%. Di na pwede. Kinahanglan tibuok. Pag moingon kang tibuok yun. Ingon si Jesus. Og maunay angay natong tugkaron, angay natong masabdan. Maunay gisukna ni Hesus ngadto kang Pedro. Klaro ni Hesus, Pedro gihigugma mo ba ako? Ingon si Pedro gihigugma. Ang anong giklaro to ni Hesus? Kay nanalaw manggod si Pedro. Doon ay mga panahon nga nganong ang mga pagsulay magbalik-balik mangyod. Wa pa man ta kalabang. Nganong doon na may mga pagsulay nga murag taod-taod naman ni akong namatikdan. Wa pa man gyapon ni mahuman. Tungod kay wa patakalabang. Doon na pa'y bahin ang atong kasing-kasing wala nato matugyan. Kay kung natugyan nato tanang, ang resulta di gyud kaangay malisang ni mahadlok tan-awa ragod. Tan-awa ragod ang mga apostolis. Ang mga apostolis ba, mga igsoon kos Ginoo nakasinati bagyod sa tinuod nga gugma. Nakasinati.
diha gipakita mga kaigsunan nga na niabot ang tinuod nga gugma sa diha nga miabot kanila ang Holy Spirit. Pero wala magpasabot nga ang tao nga ang tao nga nay Holy Spirit di na maluya. Ha? Maluya. Maubitaw ng maluya gihapon, maubitaw na nga dunay mga pulong, mga mensahe di as Biblia, mga kaigsunan nga nagpakita nato og pamaagi, nagtudlo nato aron dili gyud makapadayon ang kaluyahon, kanang mawagtang bitaw ang kaluya, kanang paharion ang Holy Spirit. Unya unsaon aron maghari ang Holy Spirit, gamiton nato atong hunahuna. Dili nang agtang mo'y gamiton. Ang atong hunahuna mo'y gamiton. Maghuna-huna ta unsaon paggamit? Maghuna-huna tas mga butang langit nun. Ayaw gamita ang imong hunahuna sa mga butang sa kalibutan aron imong angkunon. Maoray nakalisod kung maghuna-una na ang tao sa mga butang. Kay kung maghuna-una na ang tao sa mga butang, muna'y mga ilanan nga, naibog na siya. Kung naibog na ang tao, kuyaw na kaayo kung mahigugma na siya. Kay ang tao nga mahigugma na sa mga butang, muhari dayon ng kabalaka. Muhari dayon ng mga kanang kaluyahon, mupuli day ng kaluyahon sa pagsimba, kaluyahon sa pagbasa ganis Biblia, kaluyahon sa pagtudlos mga tao. Mobitaw nang naikanta, ari guda, ari kastanta. Tanahon ko nun ako ning kuan. Ako ko nun ning tanahon be. Ako nun ning bebe, ara sa tudapit. Kung sa gipangandoy sa Dios. Unsa gipangandoy sa atong Ginoo? Mga kaigsunan, be tanawon paminawon kuno nato be. Tanawa, gimingaw ang Dios sa atong mga luha nga numan. Nakit antas Ginoo nga mas muhilak patas mga pagsulay kaysa ihang kaayo. Nakit anong nasayran sa Ginoo diri sa atong kasing-kasing sa nahunona, mas mahadlok patas mga pagsulay kaysa Ginoo. Mas muhilak tag mukurog tas mga pagsulay. Malisang ta kaysa Ginoo. Mao na nga, ang tao nga wala na'y tinud-anay nga kahadlok, gugma sa Dios, mga kaigsunan, uga na kaayo ang ihang pagpangalagad. Mahinungdan mga kaigsunan, ako nagtuo nga, gikinahanglan ni muning maong mensahe. Kining maong tema mga kaigsunan nga, mga pamaagi aron malig-on ang gugma nimo sa Dios, aron ang kinaiya sa Dios, maana kanimo. Atong eksaminon karon atong kaugalingon, ang kinaiya sa Dios nga gipakita kang Kristo, mao ba ang atong makit-an sa atong kaugalingon? Or adlok na ta sa mga pagsulay. Dapat naay mga pagsulay di ta ngay mahadlok. Musamot ang tong kaisog, kadasig. Musamot ang atong kaisog. Kisa manggoy wala kaagig mga pagsulay ingon si Jesus nga. Bisan gani ang mga propeta nga, kung imong lantaw na ang mga propeta, duna gyud sila'y gahom nga, kung imong lantaw, makabanhaw. Tanawa tos Eliseo. Usa ka propeta nga sumusunod ni Elias.
Kung imong lantawon si Moses, na usab ang ilang dagway, naputi ang ilang naong, tungod sa himaya sa presensya sa Dios. Pero kung imong lantawon, gisulay, magani sila. Ngano man, kay ang pagsulay, papil ni sas kinabuhing Kristohanon. Ang problema, kay daghang mga Kristohanon, maadlok sa mga pagsulay. Muhilak dayon. Pero ang pagampo, pagdaig, ambot, uga na kayo ang luha. Kay nahurot na dito sa paghilak sa mga kalisdanan. Ngano man ni Lord, nganong nangalagad man ko Lord, ngano man ni, pangutana, nagipangutana ang Ginoo. Mauna nga, si Pablo mga kaigsunan, nagsulat siya, ug iya kining gusugilon, dili lamang sa mga tao sa Epeso, kundi sa tanang mga Kristohanon, nga makabasa siyang sulat, ug usa na ta. Dinhi gipakita mga kaigsunan nga, ang pagpakita sa gugma sa Dios, o pamaagi sa Dios, aron malig-on ang atong gugma. Kay kung naagyo tay tinud-anay nga gugma mga kaigsunan, di gyud ka maloyas pagpangalagad. Kaysa manggoy wa kasuway gugma. Kana kung gugma sa imuha nga kanang usay gitawag ana gugmas uyab. Di ka katulog ug way adlaw, murag maghilak ang adlaw nga di ka katawag. Pag kana bitawng pagdevelop o sana pagkat-on sa gugma, kanang madevelop nimo ang gugma mga kaigsunan, pagdevelop ba muram na siya gugkuan. Kanang kamera sa una nga na ay negative nga i-develop. Kinahanglan nga imo gyud nang alimahan, nga imo gyud nang habuk-habukan, bilis-bisbisan og usas mga pamaagi kana gyud paghatag og panahon. Paghatag og panahon sa pakigistorya, mo nang maghilak lagi ng adlaw kung di ka kaistorya. Ngano man, kay maunay pamaagi aron malig-on ang imong gugma. Mausab mga kaigsunan ang ato ang kinabuhi dapat makiksulti tas Ginoo. Ang problema kay mura magmabungol na ang Ginoo kung imong lantawon sa sumalas iyang mga pulong sikad pas karaang panahon. Nga grabe kay mo yango ang mga tao kung naanas panginahanglan. Unya magpangutana nganong naay mga pagsulay sa kana mga lagad, nganong na mga pagsulay murag wa gyapon pagkasabot. Mao na nga ato gyud nga pangayoon sa Dios nga Lord, pasabta ko sa gugma. Kay kung naagyo tay gugma mga kaigsunan, di gyud ka mo biya sa imong trabaho. Trabaho nga gipial sa Ginoo nimo. Unsa may trabaho nga gipial sa Ginoo nimo? Ati man na. Kung gihatagan kag panalangin, gihatagan ka og kahigayunan sa Dios, hinumdumi dako kay nang pabor. Blessing nga gihatagan kag higayon panahon sa Ginoo nga gipaambit ka sa trabaho ni Jesus. Nagpaluyo ka sa ministry. Nagpaluyo ka sa mga buluhaton. Dako kay na nga blessing. Dako kay nang panalangin. Nga tungod nimo napagaan ang buluhaton. Unya sa dihang mo abot na nga mga pulong nga tungod nimo ipasa day na ni Lord. Lord, dili na tungod na ako. Tungod na nimo. Pero ang tinuod, di gyud na mahitabo nga moabot ang panalangin sa Ginoo sa ministry kon wa pod ka mo desisyon. Maubitaw ng kung imong lantawon panalanginan og panalanginan gyud sa Ginoo ang tao nga mi desisyon. Mi desisyon nga miingon nga Lord, gamit ako. Himo akong blessing sa imong ministry. Himo akong galamiton sa imuhang buluhaton. Desisyon man na. Sama ni Isaias, may desisyon siya. Mao na nga, diha sa ato ang pagdesisyon sab, atog yung i-develop ang atong gugma. Kay kung ang atong gugma mahatag na gani nis uban, mahatag na gani nis butang o si bisan kinsa, mahimo nimong biyaan ang buluhaton sa Dios.
mahimong uga ug dili na ka sinsero. Unya paningla na kas Ginoo og mahimong walay bili ang imong mga sakripisyo kaniadto tungod kay dili gusto ang Ginoo nga mayra kasugod apan dili nimo mahuman. Mao na nga gipakita sa Dios ang iyang gitinguha, ang iyang gibati mga kaigsuonan. Nga kung imong lantawon mga igsuon, gimingaw ang Ginoo sa imong gugma. Nanganggoy ka, naghandog ka, naghanap kamong pagsan, ang akong unang gugma kanimo. Gimingaw ka Ginoo sa mga luha ko, nanganggoy ka, naghandog ka, ihatag ko ang akong mga pagsimba, ihatag ko ang akong pagigugma, ihatag ko kanimo ang akong mga Mao nay gipakita sa Dios mga kaigsuonan nga angay gyud ta nga ang atong gugma dili gyud mo murag baod nga musaka, mukunhod, musaka. Kinahanglan ang atong gugma pataas. Dili kay bugnaw init na pod, bugnaw init na pod. Mura na gadula-dula. So unsa may mga pamaagi sa Dios aron ang imong gugma sa Dios malig-on sa ingon ang kinatibuk ang kinaiya mabatunan nimo sa imuhang pagpuyo og pag kana bitong pagpaabot sa atoang sa pagbalik sa Ginoo. So diha gipakita sa sulat ni Pedro, una mga kaigsuonan aron malig-on ang imong gugma kanang naa sa bersikulo 16 sa Epeso kapitulo 3 bersikulo 16. Akong basahon. Unya sunda lang. Nang hangyo ako sa Dios nga tungod sa kadagaya sa iyang himaya, lig-uno niya ang inyong espiritonong kinabuhi, pinaagi sa iyang espiritu. So dinhi mga kaigsuonan, gipakita sa Dios ang pamaagi niya kung unsaon aron malig-on ang atong gugma ngadto sa Ginoo. Iyang gipakita og iyang gigamit nga instrumento si Pablo. Unsa may gibuhat ni Pablo nga atong makita des bersikulo 16. Una nga pamaagi mga kaigsuonan, pagampo. Pagampo sa mga alagad sa Dios. Si Pablo iyang gisugid ang iyang gibuhat. Iyang gibili nato nga aron malig-on ang espiritu ng bahin sa mga tao, kinahanglan naagyoy mga pagampo ang mga pangulo. Nganong nadasig ka, nganong nalig-on ka diha sa tawag sa Dios nga mosimba, mo alagad, mo pasalamat, mo daig sa Dios, mga kaigsuonan, or mo musangyaw. Kay ang pagsangyaw usana kapaagi aron mapasig-uli nimo ang tawo ngadto sa Ginoo. Kay usas atong trabaho nganong gipasig-uli tan sa Dios, pinaagi kang Kristo aron kita mo pasig-uli usab sa uban ngadto kaniya. Mao man ay atong trabaho. Dili kay igo ra tang maninda, dawat rag kwarta, pagkahuman malimtan ra siya. Pag naanay problema, saka na, Ginoo! Sa maayo paglawas, baskog pa, nabisiras trabahog paninda. Hala sayog mata, hala sayog luto, hala sayo og panghugas, hala plastada deg paninda. Ako ba na nanarbahog na negosyo, sipat lang agi. Naana gani mga trahedya, labi na karon gubat na Russia og sa Ukraine.
Nga kung imong lantawon pila kalibo ang mga nuclear mga kaigsunan nga giandam na dies ka mga dagko nga mga kuan. Pila kalibo mga kaigsunan kung imong lantawon maunay buy-an mga igsuon di bahilis ng kalibutan na. Kuyaw. Unya samtang na malandong ko mga kaigsuonan kanang matunaw ang kalibutan may posibilidad nga minugna rapod sa tao. Kanang manglupad ng mga kayo. Sa ako nang gidiscuss kaniadto, gubat na siya. O wala pa ko kalibutan sa mga nuclear kay wala pa ko kadungog ana. Karon pa ko kadungog mga kaigsuonan nga nanade ay mga testing-testing nga mga nuclear sa una. Kung imong lantawon sa imong FB mga igsuon og di ra katapulan nga mo tuki-tuki mahitungod sa nuclear, malisang sad ka oy. Saynan ka nga ang nuclear mga kaigsuonan nga gitistingan sa Amerika kung imuha kunong matud pa sa nagdiscuss diha sa FB nga kung ang nuclear bomb nga ibutang sa Manila diha pabuthon ang tibok Manila mahanaw. O niya ang mga kasikbit nga mga syudad maapektuhan even kuno ang mga probinsya. Saynan ka ana unya pila kalibo ang nuclear nga gipanggama nas ubang mga nasod sama sa Russia. Ang pinakadaghag nuclear karong panahon na ang Russia. Ikaduha ang USA, ang Amerika. Ngano abot putag nuclear ano. Tinuod na. Ngano man. Mga igsuon kos Ginoo. Dili na ron dapat magluya-luya sa pagpangalagad. Now ang rason nga nung naay kaluya kay wapog ka magtininuod nga higugmaon nimo si Lord. Kay kung tinud-anay tang nahigugma ni Lord, dili gyud ka malimot sa ato ang gitawag responsibilidad atong kaakuhan. Nganong nahimo tang Christian, nganong nahimo tang believer, nganong nahimo tang followers ni Jesus Christ. Nganong nagpabautismo, nganong desisyon bitaw kay mo man ang desisyon. I have decided to follow Jesus. Unya, igo ra tas kanta-kanta. So ato na nang ipadayon. Kay ni desisyon man ta. Dili kay ni desisyon ra ta mga kaigsunan, himan-himan na busy ra tas trabaho paninda. Dawat rag kwarta, malimtan na pud siya. Pero nganong hangtod karon nadasig man ka. Oy, salamat sa Ginoo. Nganong nadasig og nalig-on man ka? Kay wa pa ka madasig ug wa pa ka malig-on, ay wa na. Di na ka maminaw. Lingan na ka sa imong trabaho diha. Nabisi na ka sa imuhang kaugalingon, magpasiksi ba ka, hinuon hala. Apan nalaygon ang Dios nga nag-uban ta. Hallelujah. Ang pasalamatan ng Dios. Usa kinis ebidensya nga atong makita sa tagsa-tagsa nga gilig-on sa Dios ang atong gugma kaniya. Nganong nalig-on man ni? Tungod kay dunay taong nag-ampo nimo. Dunay nag-ampo sa Dios para nimo. Giampo ka. Ang problema mga kaigsunan, kung nakakunik ka sa alagad sa Ginoo nga wanay panahon pos pag-ampo kay business na busy na sad. Maubitaw ka ng mga pangulo nga gipakita sa Dios diha sa Biblia, doon na pamaagi ang Dios unsaon niya pagbuhi ang mga taong nangulog mga tao. Nanay pamaagi ang Dios. Dili na wala na niya tuguti nga mabisi ang iyang mga alagad pagpangita sa pagkaon. Kay naa naman say pamaagi. Nganong iya maning gibuhat. Kay nuna siya'y nakitaan nga kung mabisi ang mga pastor, ang mga alagad, ang mga magsasangyaw, ang mga magtutudlo, dili na sila katarong sa ilang trabaho.
Kung dili na sila katarong og hatag og saktong panahon, usas mga maparalyze nga trabaho kanang pag-ampo. Unya usanas importante sa kinabuhi sa matag tao. Ha? Usanas kinabuhi, usanas importante gyud gikinahanglan sa matag tao nga dunay mag-ampo para niya. Tanawa ra gud si Pedro. Kung imong lantawon, kanunay sad siyang nag-ampo. Si Pablo, mismo si Jesus nga mo'y nangulo nila, kadlawon pa, alas 3, nag-ampo na si Jesus. Ang problema, kung makakunik kag usa ka alagad, nga nabisis negosyo, usaon naman aniya pag-ampo. Makaampo, bakaha siya. Ang may tabo, di mabugnaw pud ka. Kay ang gipakita ni Pablo, bisag unsa sa kabisi, tanawa ha? Grabe kabisi si Pablo. Dilis negosyo ha? Kung dilis ministry ni Kristo. Grabe ang mga lugar nga iyang adtuan. Pero si Pablo, samtang magbiyahe, pwede siyang mag-ampo. Kay walay laing nga nagpuyo siyang una-una, ug walay laing nagpuyo siyang kasing-kasing ang ihang paghigugmas Ginoo. Kung imong lantawon, grabe ang nasinatian ni Pablo. Wala say tarong tulog, wala say tarong pahulay. O kung imong lantawon, niabot ang panahon, wala say tarong kaon. Wala say tarong nga kapuy-an. Kanunay siyang naa sa kadasig sa pagsangyaw, pagtudlo, pagpahinumdum o pagpahimangno sa mga tao aron makapangalagad si Ginoo. Dili lang sa pagwali, labos sa tanan, ihang gipakita nga duna gyud siya'y tinud-anay nga panahon dihas mga pagampo. Ingon siya nga, naghangyo ako sa Dios nga tungod sa kadagaya sa iyang himaya, ligunon niya ang inyong espirituhanong kinabuhi, pinaagi sa iyang espiritu. Muna nga kung akong ipasalamatan ang Dios nga bisan kun ako na nahimong nangulo sa simbahan o nahimong pastor sa pipila ka mga pastor diri sa ato ang simbahan, nagpasalamat ko nga ang tud karon buhi pa ang pastor nga akong giila. Now aron magkaampo ang akong pastor, gigamit ko sa Ginoo aron pag-supply pod sa pagkaon para sa akong pastor. Kay kung walay mag-supply niya, natural, ang pastor magnegosyo na, kay naapoy gibuhi. Ang problema lang mauni, mabitaw ng ila-ilahon yun, naabitaw na sa atong kanda, pilia, o ila-ilaha ang imong higala. Kuyaw, kung ang imuhang gisuportahan, kanang maoy gihitagaan ni mos pamaagi sa Dios, mapahalad man, maikanapulo man, ang problema diha kung ihang ginegosyo. Gipagama niya mga tindahan, gipamalit og mga yuta sa subdivision, munay pagkakuyaw. Kay luoy kayo ang ministry ana. Kay nabisi na sa panalangin, nahimo na hinuong na akaangin. Maunang akong ipasalamatan ang Dios, kuyog sa akong asawa, ya nakakat-on mi sa pamaagis Ginoo, og dinhi among nakit-an nga naguna ang Dios sa among desisyon. Naguna ang Dios sa amo ang mga plano, og dalaygon ang Dios nga, kanunay ko niyang gitubag nga, akong mga pag-ampo, una sa tanan, Ginoo, i-align akong panghuna-una sa imo ang mga plano. I-align ang akong kasing-kasing sa imo mga pamaagi. Kay di ko gusto nga mahimong kawang ang ako ang pagpangalagad. Og ako nagtuo nga inana sad ka. Inana tang tanan. Now,
Dini gipakita mga kaigsunan ang mga pastor angay gyud nga dili sila mabisis mga butang sa kalibutan. Di gyud wa gyud na tuguti ni Jesus nga ang mga pastor, ang mga nangulog simbahan magbisis mga butang sa kalibutan sama sa pagkaon, sama sa biste. Kay ang ilahang kinabuhi na design dihas pagpangalagad sa mga tao. Una sa tanan dihas mga pagampo. Kay usas mga pamaagi aron malig-on ang gugma sa tao. Diha sa espirituhanong kinabuhi aron siya makapadayon mga kaigsunan ang pag-ampo gyud sa mga alagad sa Ginoo. Hangyo ni Pablo ngadto sa Dios nga pinaagi siyang kadagaya, Lord, pinaagi si imong gugma grasya. Ang imong gugmang way paglubad ni walay katapos sa kinutuban. Hangyoon ko ikaw nga imong lig-unon amahan ang imong makatawhan og imong dasigon sa pagpadayon sa pagpangalagad kanimo. That is my prayer. Og maunang nalig-on ko kay nasayod ko nga doon na po'y pastor nga nagampo nako. Nagampo sa Dios para nako. Mao ni gipakita ni Pablo mga kaigsunan ko sa Ginoo nga nagampo siya sa Dios para sa ihang mga katawhan. Unya ang pagampo mga kaigsunan dili lang na kausa sa uskabulan. Dili lang po na kausa sa usa ka semana. Labaw nang dili lang po na kausa sa usa ka adlaw. Kundili ang pagampo pagabuhaton sa tanang panahon. Sa matag karon og unya makadawat kog mga minsay nga dunay nagpre-request nga naa sa ospital. Nanginahanglan sa og trabaho. Naay mga tao nga nanginahanglan og pre-request tungod kay nagkaguliyang ang ilang pamilya. Naay mga tao nga nag-chat, nag-text, nagpadalag mga mensahe, mga kaigsunan nga pastor iampo ko. Kay hapit na mi magbulag. Dili man po na pwede nga moingon ra ko okay kung iampo. Dili na. Dapat sa wala pagani na nga mga mensahe ang mga pastor na anay mga pagampo. Ang problema mauning kung naakay mga pastor nga imong giila, wala nimo tagai sila og kanang pagtagad. Preharagon na nga ang problema kita nang inahanglan sa Ginoo. Naanad ta nga makahuna-una rata niya kung nanginahanglan ta. Pero kung wala ta manginahanglan, murag wala po tay Ginoo. Dili na siya maayo. Kung nanginahanglan ta Ginoo, daygo nato siya. Taga paningkamutan nato nga mabuhat nato ang makapahimot niya, makapahimaya niya. Kay kung ato na siyang mabuhat, makalihok ang Dios. Now, sunod mga kaigsunan, ikaduha mga kaigsunan nga pamaagi sa Dios aron mulig-on ang atong gugma. Nas bersikulo 17. Kuhain yung Biblia. Bersikulo 17 nag-ingon, magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa inyong pagtuo aron mo gamot og malig-on ang inyong gugma. So ikaduha mga kaigsunan, aron malig-on ang atong gugma sa Dios, aron mo gamot mga kaigsunan, magkalalom ang iyang gamot, magkalig-on mga kaigsunan. Kinahanglan walay laing magpuyo sa atong kasing-kasing kunahuna kundili si Kristo. No saon man nato pag-ingon nga nagpuyo si Kristo kung wala ta maghuna-una sa trabaho ni Jesus? Ang tinuod nga nagpuyo si Kristo sa atong una-una kasing-kasing, nagpakabana ta sa trabaho ni Jesus. Wala ta magtinapulan. Mao nay tinuod. Mao nay atong susihon. Kung tinud anay bagyod nga nagpuyo si Kristo sa atong kasing-kasing. Now, ang gipakita ni Pablo nga pamaagi aron magpuyo si Kristo sa atong kasing-kasing,
kanang pulong pagtuo. Now, ang pagtuo, mga kaigsunan mo, abot ra na sa tao kung pinaagi siyang mga pagdungog. Ang problema, kung ang imong nadunggan, kanunay chismis sa kalibutan, na kay pagtuog, maligon ang imong pagtuo sa Dios. Kung ang imuhang igdudungog, ang imong dalunggan, kanunay nimong gipaminaw sa mga pulong pinulungan sa kalibutan, mga tambag sa kalibutan nga mo'y makapasa ug makapaluyas imong pagpangalagad sa Ginoo, malig-on kaha ang imong paggugma anas Ginoo, nga ang imong pagtuo disalay naman kayo. Mao na nga, bless kayo ang tao nga naay panahon sa Biblia. Bless kayo ang tao nga dunay panahon sa pagsimba. Kay Dios pagsimba, makadungog sa mensahe, makadungog sa pulong sa Dios. Pero kung mo adto kag simbahan, magduka-duka ka, may pay matuhog na lang puga. Patuga na lang puga atog simbahan, magduka-duka na lang puga didto, oy pakauaw na lang ka nas Ginoo. Kung mo adto gani kag simbahan, sa bado pa lang preparado na kadaan, excited na ka. Dili kay luyahon nimo ang imong lawas, mga kaigsunan, gikan sa Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, inig ka Sabado, mag-overtime pag yung ka kay Domingo ugma. Simbahan ka dito, pati ng kapuya. Naapa kay ikahalad ang nas Ginoo? Wala na. Munang kitang mga Kristohanon dapat naka-arrange ang dapat natong i-arrange. Una, nakamanage ang dapat natong i-manage. Una sa tanan, itong physical. Kay magunsa man ang gikusgon sa imong espiritu, unya, weak na kay itong lawas, sige nagkapas mo. Daghan na kang gibati, nagsakit ang kuto-kuto, gibutod ang tiyan, sige kag pangutot. Ana, mura ka gibati nimo, lengdasay ka nga kaigsunan. Usaon nimo kapag halad na nagtarong anas Ginoo? Usaon nimo pagpaminaw tarong nga daghan man kang gipaminaw sa imong lawas? Nganong daghan man gipaminaw daghan kang gipaminaw sa imong lawas? Kay wala nimo mahatagig saktong disiplina ang imong kaugalingon. Trabaho dito, trabaho diri. Mura ra ka giduphan nimo ang trabaho. Ayaw dakpa ng trabaho. Ang panalangin dili na angay gukdon. Dapat ang panalangin mo imugukod nimo. Unsa may mga pamaagi? Oy, paning kamuti nga mahimuot ang Dios sa imong pagpuyos kalibutan. Maura. Tanawa ang Ecclesiastes kapitulo 2:26. Ang kahimutan sa Dios hatagan niya kaalam. Kay balo, kalipay, kana di na mabayran nimong sapi. Ayaw gukda ang kwarta. Kay di na makahatag nimo og kaayuhan. Gukda ang Dios kay maunay mohatag nimo og kalampo sa kadaugan. Ang buot ipasabot nga nang gukod, unaha siya. Munay paning kamuti ba? Lord, ni ako. Pasunda ko sa imuhang tikang. Lord, ni ako. Gamit ako. Sige hangyo, Lord, ni ako. Gamit ako. Ni ang akong kasing-kasing na akong lawas. Nya, gamito na kas ministry. Sulayon ka. Ayaw ka bala ka. Dili kay nagpagamit kas ministry na mga pagsulay mo. Ingon ka, nganong daghan po na yung pagsulay. Ayaw, normal na na yung mga pagsulay. Normal na yun na siya. Kay kung naa kay mga pagsulay, natural buhi ka. Nagpasabot buhi ang imong pagpangalagad. Tinud-anay ang imong pagpangalagad sa Dios kung naa kay pagsulay. Mauna nga, usas makapalig-on sa gugma mga kaigsunan, kanang magpuyo si Hesukristo sa atong kasing-kasing. Aron magpuyo si Jesus sa atong kasing-kasing, bantay kanunay ang imong mata, ang imong dalunggan, dapat nahatag nimo nis mga saad sa Dios, mga minsay sa Dios, mga pulong sa Dios. Pero kung ang imong mata, ang imong dalunggan, gihatag nimos minsay sa kalibutan, magpuyo pa kaha si Kristo sa imong kasing-kasing, nga magsugod na magkagkaibog sa mga kalibutan.
sige kag suroy-suroy mga kaigsunan sa mga nindot kaayo nga mga tourist spot. Unsa may mga nindot nga tourist spot diri sa Pilipinas, Boracay, Palawan. Unsa pay mga kuan diha nga imong sudungon ang pagkanindot kunuhay nagpasalamat kas Ginoo mo yung kasalamat Ginoo nga nagipasudong yung kunimo. Mao ba nay tuyo nga nung gibag-o ka? Magsuroy-suroy sa mga nindot nga gipangbuhat sa Ginoo? Dili na sogos Ginoo Sugo na sa imuhang kuan kaibog sa kalibutan. Hapit na ang katapusan. Nanggawas na yung mga nuclear, mga kaigsunan, pila na di ay kalibo ka mga nuclear nga gipang umol, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mao na nga, bantayan na to ang mata, ang atong dunggan. Kung asa na to ninahatag. Kay kung asa ginato ninahatag, mga igsoon ko sa Ginoo, tua usab ang atong kadasig. Kung nahatag na to atong mata, ang atong dalunggan, ang atong nauna sa mga butang nga gisaad sa Dios sa espirituhanong mga butang. Wow, to God be the glory. Maghari si Kristo sa imong kinabuhi. Now, unsay giingon ni Pablo sa Colosas Kapitulo 2? Kuha inyong Biblia dias Colosas Kapitulo 2. Versikulo 6. Kay gidawat naman ninyo nga Ginoo si Kristo Jesus, unsay tambag ni Pablo? Pag kinabuhi kamo nga hiniusa kaniya. Buti pasabot kung unsa may kinabuhi ni Jesus, mao po atong makit-an sa atong kinabuhi. Naglangyaw-langyaw ba si Jesus? Nagpasikat, nagsilpi-silpi pa si Jesus? Unsa may ihang giwali? Ni ana ba siya? Ni adto kuslanaw pertinaghanag isda dito sa Galilea? Ni ana ba siya? Mao bay wali ni Jesus? Nga oy adto ta sa Jordan kay tuwa dito pertindag kusugang tubig. Kaninduta ditong tan-awon karon pa ko kakuan nga grabe ka maayo de ang gibuhat ni Lord. Wala. Ang kinabuhi ni Jesus gigamit niya aron masangyaw ang ebanghelyo. Gigamit niya aron mapadayag ang paghari sa Dios, aron maandam ang mga tao. Gigamit niya ang tanang panahon mausab unta kita. Nga kining atong nahibiling kinabuhi gamito na ato ni sa trabaho nga atong makit-an diha kang Kristo Jesus. Bulahan ang tao nga namatay dihas pagpangalagad sa Ginoo kaysa namatay sa sigig pagtigom og kwarta sa kalibutan. So ingon si Pablo nga gidawat naman nimo si Jesus. Ni desisyon naman ka nga I have decided to follow. Pero nganong ang imong gipanindot, ang imong Pinoy-anan. Nganong ang imong grabe ka istrikto ang imong trabahoan, pero sa simbahan tungahon lang nimo hapit na mahuman. Mao nay gidawat nimo si Kristo. Ulog-ulog man na. Nalimot na kas imuhang saad o kaha ang imong gugma nipis na. Nipis na ang imong gugma. Mao nang gipahinumduman kas Ginoo, nga nangandoy siya sa imong gugma. So unsa may gipakita sa Dios mga kaigsunan aron mabalik ang imong unang gugma? Paningkamuti nga makakunik kag mga alagad sa Ginoo nga giampo ka. Aron makapadayon sa ampo pud sa imuha. Oy ang imong responsibilidad para sa mga alagad sa Ginoo buhata kay panalanginan sad ka.
Mao bitaw nang diha ang pulong pagtinabangay, pag inambitay. Unyas usas mga gipakita sa Biblia nga makapahimuot ni Lord kanang pulong pagtinabangay. Giampo ka at the same time sa dihang giampo ka niabot po kag blessing ngadtos mga alagad sa Ginoo ug di na niya kalimtan. Usa may giingon diha sa Hebreo kapitulo kung tan-aw na Hebreo kapitulo 13 man siguro ni 16. Ayaw kalimot sa pagbuhat sa maayo ug pagtinabangay kamo. Kay mao kini ang mga halad nga makapahimuot sa Dios. Na akay pagtuo niya di ka kabalong mo tabang. Now ang pulong pagtabang dili sa imong gusto kundi sa pamaagi ni Lord. Pwede manggug kang mutabang. Pero ang pangutana, basig ang imong tabang mao na hinuoy nakapalayo hinuon sa tao. Mao na mga kaigsuonan kos Ginoo, kinahanglan kitang mga Kristohanon bitaw. Kana bitaw seryoso ta. Dapat mag-amping ta ba? Amping. Usas makatabang mga kaigsuonan. Prayer sa imuhang pastor. Unya ang imong panghuna-huna bantayan nimo ang imong mata, ang imong dalunggan aron magpuyo si Kristo sa imong kasing-kasing. Kay kung si Kristo mao'y magpuyo sa imong kasing-kasing, mo resulta kini og kanang pagtaas sa mga gamot. Matod pa ni Pablo. Mulig-on ang imuhang pagtuo, ang imuhang mugamot og malig-on ang imong gugma. Nya ikatulo mga kaigsuonan, kini ikatulo. Ikatulo ha. Naas bersikulo 18. Atong gihisgutan, mo remind lang ko nga atong tema, sumalas akong giingon, nga ang mga pamaagi sa Dios aron malig-on ang imong gugma sa Dios. Maunay ato ang tema, maunay atong hisgutan mga kaigsuonan, mga pamaagi aron malig-on ang gugma nimo sa Dios, aron ang kinaiya sa Dios maoy imong mabatunan. May maghari na imo. Kay daghan na kaayo ro mga Kristohanon, wa na'y kinaiya ni Kristo. Ngano man, busy kayo sa kalibutan. Grabe ka stricto sa trabaho, di gyud ganahan nga kuan kay maputbol lagi, mamimuhan. Kung magsigig kalit, pero sa simbahan wa na gyud. Relax na, tanang relax. Now, 18. Aritas 18. Ingon sa 18 mga kaigsuonan, ug uban sa tanang katawhan sa Dios, makatabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad ug kataas sa kahabog sa kalawom sa gugma ni Kristo. Hinaot pa unta nga masayod kamo sa dili matugkad nga gugma ni Kristo ug sa ingon ni ana makinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Kasabot ana. Ora pa gyud kasabot. Sa to pa, dili di ay basta-basta nga maikinabuhi na to ang kinaiya sa Dios. Ngano man, muagi pa ta step by step. Una, kinahanglan na ay nag-ampo sa Dios para nimo. Usas mga nag-ampo sa Dios para nimo ang imong pastor. Usa mapoy counterpart nga imuhang responsibilidad aron makapadayon ang imong pastor. Uy, ati man nasad. Sunod, gipakita diha paning kamuti nga ang imuhang kasing-kasing harian kanunay ni Kristo. Ang imong nauna, harian ni Kristo. Ayaw tuguti nga mo, ingon rat, nabatasan na to nga, mahatag ko ni pastor, kay naluoy ko ni pastor. Ay hinambugiro man na. Dili man na pamaagi ni Lord. Mangita kag mga pastor nga makaluluoy. Unsa man makaluluoy ang mga pastor? Uy, dili na makaluluoy. Basig kita na may makaluluoy. Ayaw pangita mga pastor nga makaluluoy. Ing na Lord. Ing na Hinoon, Lord. Dad ako.
gamita ko nga instrumento o gamita ko giyahi ko aron mahimo kong panalangin sa mga tao. Gamita ko aron mahimong panalangin sa ministry, sa mga alagad sa mga alagad sa Dios. So ikatulo mga kaigsunan nga akong giingon nga step by step na as 18. Unsa may gipakita diha ni Pablo? Sa ako nang gikaingon nga nakasabot ba ta niini? Kay kung atong nasabtan, maikinabuhi nato ang kinaiya sa Dios. O sa may kinaiya sa Dios kana bitaw di isa gusto nga dunay malaglag. Mao man nay gisulti ni Pablo ani Pedro nga di gusto ang Dios nga dunay malaglag. Kung imong lang taon busy ang Dios nga nagpahinumdom, nagpasidaan, nagpahimangno, lihok na. Kay hapit na ang panahon. Kasagaran, concern ang taos, kaugalingon. Mura, bag makaluwas iyang kagulingon. Concern lang kaitas katong kaugalingon. Sa atong hitsura. Grabe ta ka-concern sa ato ang hitsura. Dapat sa ministry ta, nauna. Dapat diha ta muunong. Dili hitsurag dagway ang pangitaon, ang gusto sa Ginoong tan-awon ang atong kasing-kasing. Itong nauna. Now, ingon siya dihas ikatulo mga kaigsunan ug uban sa tanang katawhan sa Dios. Kama. Basaha imong Biblia diha. Makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapad o kataas, sa kahabog o kalawom sa gugma ni Kristo, hinaot paunta nga masayod kamo sa dili matugkad sa gugma ni Kristo o sa ingon ni ana makinabuhi ninyo ang kinaiya sa Dios. Kung sa may buot ipasabot og angay natong makit-an sa ato ang kinabuhi, dapat ang atong ikuyog kanang katawhan sa Dios. Dili mga unbeliever atong ikuyog. Kay kanang mga unbeliever, pataka rin sila ngal-ngal, pataka rin sila gamit sa ilang istorya, sa ilang baba. Putak-putak rin nagbisag unsa na lang istorya, ikaw sad matakdan kag makiguban kanila. Maubitaw ng ikatulo nga pamaagi, aron mulig-on ang imong gugma sa ingon ang kinaiya sa Dios, imong maikinabuhi, pakiguban sa mga katawhan sa Dios. Like ni Josue. Ni Eliseo. Kung si Eliseo mga kaigsunan nakig-uban pas mga propitang mini, mga propitang bakakon, mahimo siyang bakakon. Lamang nakabantay si Eliseo nga si Elias, angay siyang muunong. Kuyog siya. Munang bisan kapila siya ingna ni Elias. Eliseo ari ra ka dire ka adto kus unahan. Sang dili. Di ko musugot nga biyaan ko nimo dire. Mukuyog ko bisan asa. Kuyog ko nimo. Damor kang makig-uban sa mga katawhan sa Dios. Imagine ha, katawhan sa Dios. Klarohon na to ni katawhan sa Dios. Ang dapat natong pakig-ubanan. Ayaw pakig-uban ang mga unbeliever. Maubitaw ng dire sa simbahan. Gidasig ko sa Ginoo sa pagsulti ni inis mga tao. Mga igsuon, ayaw mo pakig-uban og mga unbeliever og mga taong dunay bisyo. Kay wala ay laing mahitabuan na matakdang yun mo. Tanawa ragod kung makig-uban ka grabe katabian. Sobra po kas katabian, inigkahuman kawagtang anak nila. Pero kanindot kung tabian ang imong gikag-uban, tabian sa pulong sa Dios. Mauna nga, pakig-uban sa katawhan sa Dios, asa man nimo makit-an ang katawhan sa Dios? Sa diskuhan, sa baylihan, sa peryahan, sa kasinuhan, sa sugalan? Dili. Adto na sa simbahan. Ang problema, ang imong gikauban, ang imong mang isig katrabaho. Tuwa na busy naman ka, adlong Domingo. Kapoy na kaayo. Malig-on pa kaha ang imong gugma, anas Ginoo, makinabuhi ka ang imong kinabuhi ni sa Dios ana. Dili na. Ayaw pa ilad, oy. Naakay kaalam. Kitagaan tag pagsabot. Munang dalaygon ang Dios nga bisan pa kon na nawala tas na sa
sa atong live streaming, apan pagbalik na to kagahapon o karon, salamat sa Ginoo nga nakig-uban ta diha sa ato ang paghisgot sa pulong sa Ginoo. So diha na to masabtan ang gugma sa Dios, gugma ni Kristo, kung unsa ni kalapad, unsa ni ka kay wa may laing gihisgutan diha sa tigom sa katawhan sa Dios, ang pulong man sa Dios. Sama sa atong gibuhat karon. Munang sa adlawng Domingo, pangita gyud og tigumanan o simbahan. Ang uban mga kaigsunan mo ingon nga diri ko live sa inyo ang simba kay nakasimba man ko pastor, importante gyud nga makadungog ko mga wali, mga mensahe sa Ginoo niya makasabot man ko sa imong wali. Matud pas usas ako mga listener pod sa YouTube kaya do na man ko gi-upload nga mga wali dito sa YouTube. Nag-chat yun sa nako. Kay mohatag man ko account pod. Gideon Candelario, madungog man pod na nila. Unya ila kong gitsatan. Gitsatan ko nila. Paila sila ngalan. Sabi nimo pastor, Katoliko ko pero diha ko nadasig na bliss nimo. Kay makasabot yun ko. Ko salamat sa Ginoo. Nganong nakasabot ka? Kay naminaw mo bugag sakto. So dinhi mga kaigsunan, ang pamaagi sa Dios aron mo lig-on bitaw ang imong gugma. Kung malig-on ang imong gugma sa Dios, pwede nimong biyaan ang tanan. Mauna lang nimo siya. Tinuod na nga pag-istorya. Pero kung wa kay gugma niya, mahinumduman ra nimo siya kung nanginahanglan na kaniya. Tinuod po na. Tinuod yun na. Munang kung gusto ka nga mahigugma kaniyag malig-on ang imong gugma, pangitag mga pastor nga giampo ka. Kanang giampo gyud ka. Aron makasiguro ka ati man na sa mga pastor. Naa diha ang pagtinabangay. Ayaw sugot nga ang pastor na bisis kalibutan, na bisis pagkaon sa iyang pamilya. Kanang tinud-anay nga naay pag-ampo para nimo. Mailhan man na nga naay nag-ampo para nimo kay magpabilin magkastrabaho sa Ginoo. Munang ako nagpasalamat sa Ginoo nga kanunay ko niyang giatiman. Wa ko manarbaho sa kalibutan. Kay gibuhi ko sa Ginoo sa iyang pamaagi. Usas ako ang mga pagdasig gikan sa Dios, mga kaigsuonan. Pilia ang mga pastor nga namuampo gyud para nimo. Nga naay panahon para nimo. Nga mo advice, mo rebuke, mo sultis ka matuoran, kanang mo saway, mo badlong gyud. Kay maunay tinuod nga nahigugmas Ginoo, nahigugma ngadtos katawhas Ginoo. Og pilia ang imong ikauban nga kana gyung katawhan sa Ginoo, ayaw pataka og pakig-uban sa mga dili katawhas Ginoo. Aron di ka matakdan sa kinaiyas mga demonyo. Noon pilia ang imong ikauban, labaw na ang imong higala dinhis kalibutan. Pinging kinabuhi mo, ang pinging kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang
tanan. Ang anak, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi biniyalan ra ka. Buos sa ampingi, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa kabuhat mo, kay may katuyuan siya. Paminaw yun, santang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sukilan ka. Ayaw talikdi ang mission mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw ka palaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Ang pingin kinabuhi mo, ang pingin kaugmaon mo, ang pingi ang tanan, ang anak kanimo. Pili ang ikauban mo, pili ang mabarkada mo, pili ang tanan, ang muunong kanimo. Tanang butang nga anak ka, hinumdumi biniyalan ra ka. Sa amping, kay may oras paninglan ka. Siguro nga magpagamit ka sa kabuhat ko, kay may katuyuan siya. Paminag yun, samtang buhi ka pa ni Jesucristo, kay sukilan ka. Ayaw talikdi ang mission mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw ka palaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo. Ayaw talikdi ang mission mo, ayaw kahadluki mga pagsulay, ayaw ka palaka bisan asa ka, kay unungan ka ni Jesucristo ato higala. Gimingaw ka Ginoo sa mga loha ko, naghandoy ka, naghandong ka, nganoy kang mapukaw upag siya. Ang
ihatag ko ang akong paghigugma, ihalad ko kanimo ang akong mga luha, ihatag ko ang akong mga pagsimba, ihatag ko ang akong paghigugma, ihalad ko kanimo ang akong mga luha, o ganiya ang kinatibukan ko, dawata Ginoo. Mga igsoon ko sa diha kang Kristo, watay lain dapat natong ihatag sa Dios ang atong kasing-kasing, atong nauna, atong gugma. Ako nagtuo nga gipanalanginan kas Ginoo karon. Nadasig kas iyang mga pulong, nadasig kas iyang mga mensahe. Ayaw kini ibaliwala, tipiki kini, ampingi kini, labaw sa pag-amping sa imong kinabuhi, kay ang tinuod nga kinabuhi ang iyang mga pulong. Mga igsoon, dayag sa ato ang kaugalingon karon ang mga panghitabo sa kalibutan. Linog, kamatay, gubat, sunog, mga trahedya nga kung imong lantawon wala ni mahitabo kani adto. O kini ilhanan nga hapit na munaog si Jesus, aron pagkuha kanimo og kanako, aron kita mag-uban kaniya. Usa ka butang nga kung idasi kanini, ayaw padalas kaluyahon, ayaw padalas mga butang sa kalibutan. Seryosoha ang imong pagtikang sa pagpangalagad sa Ginoo, kay labaw nga seryoso ang Dios sa iyang mga saad kanimo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, salamat o Dios sa imuhang pagpahinumdom kanamo. O salamat Ginoo nga imo kaming gipadadag mga alagad nga mo'y nagampo alang kanamo. Salamat o Dios nga imo kaming gipadadag mga alagad nga matinud-anong na misakripisyo sa ilang kinabuhi diya sa pagampo alang kanamo. Salamat o Dios nga imo ha kaming giatiman pinaagi sa imong pagpadala sa imong mga magwawali. Salamat Ginoo nga padayon ka usab magatipig kanila. Ug sa ako mga kaigsunan karon Ginoo nga nakadungog sa imong mga pulong nga ila usab kining iwali ug ipaambit nga tusuban. Panalangin ni usab sila Ginoo nga walay laing mag-ari silang kinabuhi kung dili ikaw lamang. Walay lain nga mag-hari sa mong nauna kung dili ang mga buluhaton nga imong gipiyal o gibilin kanamo nga mo kining maampingan samtang doon na pa'y panahon. Ingon nga ikaw ang nagpuyo ug naghari sa among kinabuhi ug sa among kasing-kasing ugan. Salamat Ginoo nga dili kami magtinapulan ni magbaluyahon sa buluhaton nga imong gisalig kanamo. Imong gihatagan kami kusog ug imo kaming gihatagan abilidad, hiyas, talento aron kami makapadayon ug makapadayon makahuman sa tahas nga imong gisalig kanamo. Tabangi kami Ginoo nga walay lain namong tinguhaon ug unahon sa among kinabuhi kundi ang imong mga buluhaton. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Tagayusab kami kadasig sa pakiguban sa tinuod nimo mga katauhan, sa tinuod nimo mga alagad nga dunay panahon og seryoso kanunay sa pag-alagad kanimo. Salamat Ginoo sa imong pagpukaw sa among gugma diha kanimo ug paglig-on kanunay sa among paghigugma diha kanimo aron kami dili gayud mahisalaag sa kalibutan ni malimbungan sa pagpanglimbong sa kaaway ugan. Salamat Ginoo sa imong proteksyon o pagbantay kanamo. Salamat Ginoo sa programa nga imong gihatag kanamo, ang pulong mo kinabuhi ko. Padayon ka o Dios magapanalangin og sa tanang mga tao nga nagpaluyo
ug nagpagamit Ginoo diha sa bulaton nga alang lamang kanimo. Among isalig diha kanimo ang tanan mga pagdahig pagpasalamat. Kay alang lamang kanimo ang tanan, Amahan, uban ni kami proteksyon sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. In Jesus name, in Jesus name. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag kanatong mga minsay aron kita daog og magmalampuson diha sa tahas nga gihatag sa Ginoo. Nahisalag ako kani ato walay kapaing na ang dalan ng ngit-ngitan sa kong mga Ginoo, nakitaan mo ako, ibang ipasay. Bye-bye and God bless. Mayong pagpaniod to atong oras alas 11:43 oras na sa pagpaniod to pagpangandam. Kininyong igsuon Pastor Gideon sa gihapon mo ingon ang pulong sa Dios atong ginabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Ayo-ayog amping og kung giampo ka, angay sad kang magampo sa Ginoo para nila. God bless. Bye-bye. Wanay rason pa Ginoo, gumubulag ako kanimo. Dad ako ikuyog mo Ginoo. Ako sang basahon na ining mga nag-text. Si LC Candelario, akong igsuon, you're welcome. Salamat kayo. Sister Rosalie, salamat Lord. Okay. Sister Natalia Ibon, thank you sis. Okay, salamat. Si Brother Onde. Si Hazel Deloria Tadley, oy salamat kayo. Si Sister Viole, gakinorian no mas Sister Viole. Okay. Si Lorna Pugoy Nylon, salamat sa imong mga pulong Ginoo. Amen. Unsay kapitulo, okay, gihatag na ni LC. Hallelujah, matod pa ni Sister Rosalie, Pastor unsay, okay. Okay, salamat kayo. Ang Dios magpanalangin, ang Dios magauban. Maghanda ka na ugat. Bye-bye.